So shout out sa mga guro mga doon may gula dai kay namin sa ka-supporter dai nga mga padto nga mga on mig biko daw. So nagsugod mig baktas mga guro yun. Santo sa inyo dai og pangatag mo mga biko kada dai kay gutom kay mga tiyan mga guro yun no. So layo pa mo baktas sa mga guro yun mo na mong i-update pag abot ang medyo ah. Sige. Aba. A few moments later. Mga guro yun no, hapit na mga guro yun. Layo pa sa mga kuana no, baktas no. Tara, sugod ta. Mga guro yun. So mga gor, abot na diri ang mga gor na sa tong ganito. Wala, pulsa ron. Abot na ta sa among gatuan nga gipadto may kay naidagahan nga biko. Nga on tara mga gor no. Nga on ta. Manalod tara mga gor relax na. Kug sa mga guryo. Relax. Salamat mga guryo. Mga gor yun, manalod na mga gor yun. So mga gor, nakasulod kami mga gor no. Pods ta ron, pods. Abot na niya mga gor, mga bagay mga naong gor no. Kago, mga ulaw mga gor ba. Oh, manulog na mga gor. Salamat kay kang ante dayo sayang anak dayo gipadto may mga gor. Salamat na kayo dayo. Salamat kay te. Kuanto na ay agda to. Oh, nag-agda na naka-stay pa gor. Nga ni taron. Ah. Mga gor. Hey, Jay, Jay. O yan, nagpaadto sa mga goro. Mga goro. Takas o binignit. Salamat ako sa nagpaadto sa mga goro no. Magor. Atas. Magor na ambot na magor. Mga bagay mga naong magor. Salamat ako sa kanto na magor no. Kung kailangan din. Dali mo. Boys, mga kaguryo. Bambam. Mga ulaw mga gor yun no, mga way ulaw ah. Ikaw, sampo. Bato. Kaya. Ini daw na. Bili ko ikukuha mo. Kaya sampo ta, samahan sa mga Espiritu Santo. Bago. Kaya hindi kami ginuusap sa aming Kristo ang amin. Mga
mga gor, mga on na mga gor no eh. Layo kay bilaktas sa mga gor. Nanay sulod. At ko kang ante mga gor, salamat kay pagkanto te. Ano sa mga gor no, mga on mga gor. Pato, ikaw ni princess? Darling. Doon, ang desod ka tapos mangga, no? Yan ka lagi. So mga gor, tayo na ba may Diyos dahil. Salamat kay kanante no. Diyos. Tayo na may Diyos at butang nga sila mga gor no. Salamat. Salamat sa pagkanto. Salamat kong ante kay kanduang ante. Otot. Shoutout ko sa akong mama. Nagipadto mi. Pakaon may binignit. O gipakapinam pag Diyos. Salamat kayo. Shout out ko kay Mama Jenny Mantalaba dira. Salamat sa pa-foods. Gusto na ka. So, karon mga gor no, mga uli ang mga gor kay gusto mga sama yung kanante sa tato kanante dai sa pikas sa bunta mangita na bunta mga kapalkasan do dira. So, mga gor yo salamat kanante dai pakita ito kay. Shout out day ko kay Mama Jenny Mantalaba. Salamat sa foods ma. Salamat sa pods. At ako na yung butang kanante mga gor. Shoutout ko sa akong mama. Mama Jimmy. O kan Gerald. Gagaw na first cousin. Mani nagpaadto sa Madrid para makakaon may silang niluto nga. May binignit. Shoutout ko sila. Salamat. So, karon mga gor muli na may mga gor no. Salamat kay ana dai mga gor na kay mga gor ay paadto mi diri pakaon mi silang binignit nga namiya mga gor. So, muli na may mga gor, babay mga gor. Tahi dai dai man tahi dai sa ante. Gusto ko tahi. Napay dagang balay atong atuan mga kaguryo. Mga gor no. Karon manguli kami. Mga gor, babay mga gor. Salamat. Kasi kan mama. Dala ko ga. Magdala ko Salamat, sunting eh. kay Salamat, para sa eh. akong up. Salamat te. Salamat eh. Salamat po sa inyong pagbisita. Salamat po te. Pasensya na. Okay mas. Salamat ron. Oh, ya diro nagila-ila Babay, na ma. mo. Unsa man dudong ay nga. Bye-bye ma. Iya daw kuno ikuan. Laman. Ilong Uy, ayo ay kay isang Payong hapon na yung mga goryo no, na uli nag-imidri ang mga goryo sa mga lugar no. So, sama na yung kanti na nabusog na sa bisig nito. Padayon nyo sa yung kabuutan te. Salamat sa tatlo sa inyo dyan mga kagoryo. Shoutout ko kay Mama Ginny, Pagupo o Kate Rodjin. Shoutout. O Kanjirol, Pagupo. Shout out mga goryo. Shoutout ko sa inyo. Shoutout sa tanan. Salamat sa Binignit. Shoutout po sa natatag sa Binignit. Oh, shout out. Maraming salamat. Bye. Og like and share for more video. Bye bye.